Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, pitsa utso na kini mahigala sa bulan sa Mayo tuig 2025. Yan no, ato nga timbayaon maghigala no. Ang ato ang talakurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramata, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga kaparian sa mga kongregasyon, no? Kanabang mga religious congregation, ang mga Recoletos, ang mga kining dapat na Vincentian diri mo wala man, no? Ang ato ang mga Salesians, no? Mga Salesians, ang ato ang mga Redemptorist, mga sa pamana nato diri, mga Marian priests. Kumusta na mga Marian priests, no? Ang ilahang parokya mahigala na adin na sa may Bandilan. O ginga mo sa pamilaan natong mga religious congregation dere, Redemptorist, Recoletos, mga kuan kining mga kinibitang mga sangalan aning mga nangatiman bitag mga bata, no, nalimot ko sa mga pangalan may dala ako nya nang i-research. Dalan to mga lay ministers, kumusta nga to mga lay ministers? Buutan na ro mga lay ministers mga gala. No, walay kwatud pa, walay kinutuban ang ilahang pagkabuutan. Ginaliman kami higala nga mangadto man sila mga kabukira, no, magkasaulugan sa pulong dito, no. Mas matod palagi bugat-bugat sa ning ilang trabaho muna nga ato yung iampo ha to mga lay ministers dili nato ato mga do na mga asawa, no, nga mura na ko nailhan nga asawa nga matod palagi mura negative ang iyahang pagtanaw sa pagka-lay minister sa iyahang bana. So nadugay kong pinaminaw sa complaint sa bana. Akong gitudluan nun saon pagtubag, no? Sige tubagan na imuhang asawa nga day kanang ayaw lamang ko pagaw sa day, no? Sa pagka-lay minister kay maubaya ni usa sa mga hinungdan ngano nga nagbinuutan ko, no? Kay kun imo kong pagawson pagka-lay minister, basig mo balik unya ko sa akong karaang kinaiya, no, nga may pagkabalahubog, himabayi, uban pa. Ano, mas maayo man ang lay minister ko dahil kay sige mo kung nakapaminaw sa mga pagtulunan ni Padre ng gitudlo namo. Muna nga layo kay ko sa mga tentasyon. So ayaw lumugog pagaw sa dayha. Doon na gani bugat-bugat po dyan na akong gisulti sa saksol sa mga lay minister, pero sagol komedya ra. Marabag ako lang ipaagig komedya po ba, no? Nakuing na imong asawa day kanabang dili pa ko lay minister day, no? Dugay ron tatikaw gibiyaan. Pero tungod kay lay minister man ko day giantos ra gyud tikaw kay lay minister ba yan ko, so ayaw jud ko pagaw sa day. Ala daw so akong gituluan. Pero man din katawa ra po din tao ng lay minister kay matod pa niya dili kay pen ko dem, no. Malay minister ko sa dili gid ako pintaon isalik ko akong asawa. Mayo praise the Lord kayo brad ingon niya na, no. Lala no, may muto na kanatong tanan maghigala ato ang timbayaw no gatong ang ato ang radio, ang ato ang matod pa manager, no, there is DYWC manghigala, no, nga walay lain kung dili si Father Ramonito Mata. Dala na arita manghigala sa tuag May 8 manghigala nga tuag alikita sa tuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Manghigala Pope Mobile of Peace gikuan na karon gi-convert into a health clinic ug ipadala unya kini ngadto sa Gaza aron magamit sa mga nahimong biktima sa gubat dito. Mo kana sa tud pa sigon sa kining gitawag natong balita gikan sa Vatican
Pope Mobile of Peace turn into health clinic, a final gift to Gaza. Sa ito pa ang kining gitawag nato og kining matud pa sa taho nga gihimo bisan grabe si Pope sa katapusang higayon nanugon pagid siya nga ang iyahang Pope Mobile himuon nga health or mag-ambulance manghigala. Taon niya padala pagid taon niya dito sa Gaza. Balita manghigala gikan gihapon sa Vatican, Pope Francis faithful to his mission. Ato pa mao kini ang gisulti ni Cardinal Dominic Mambiti, sa kata ikasiyam kaadlaw nga pagnovena sa matud pa kamatayon sa atong talahurong Santo Papa. Nagkadayon kini si Cardinal Dominic Mambiti nga si Pope Francis kung siya matud pa matinud-anon gyud siya, faithful gyud siya sa iyahang misyon isip sa Santo Papa. Ug angayan lang nga sundon bisan gani sa mga kaparian. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ini kamudtuhon ug ari kita mga higala sa ato nga Saint of the Day. Laboy ang atong Saint of the Day karon May 8 mao si Saint Peter Tarantes, bueno kini si Saint Peter Tarantes natawo siya na atong tuig 1132 ug namatay na atong 1174. Taga France kini mga higala si Saint Peter Tarantes. Unya usa kini siya ka Cistercian monk. Kani nahimo pagyud siyang pangulo sa usa ka monasteryo. Nahimo siyang usa ka abad or abot. Nahimo pagyud siyang usa ka obispo. Nya sa diha nga na obispo na siya, nagdala siya og reforma sa iyang diocese and he reached out to the poor. He visited all parts of our diocese on a regular basis. Ayan, sa ito pa, grabe yun ka, kuan kini po day si Saint Peter Tarantes. Ang ilabyan po ng iyahang matud pa faithfulness sa iyahang trabaho. Maukad to mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari na ta mga higala sa atong catechism. Question, Pader, sala baning sinahan kita? Ayan, ang tubag ni ana, sinahan. Matud pa diri sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 13, magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag. Dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka, o sa paghubog-hubog. Dili sa kahilayan, o sa kalawayan, dili sa pagpakighilawas ug sa kasinahan. Ayan. Dato pa kining mga sinahan mga igala, dili gyud maayong kinaiyaha ba yan? No, kay kuan kini sila kanang dili malipay ug moasinso ning maubang tao. Ang gusto gyud nila nga mas ubos pag gyud nila ang kahimtang sa uban o panalitan nga dili siya gusto nga duna pay mas gwapa niya. Kilaliman ka na mga igala. Doon siya gusto nga aduna pay mas gwapo kay niya. Muna sinahan. Dili palupig. Kung saon man gyud nga doon man gyud mas mulabaw pa nato. Muna nga kalagmitan gyud sa mga sinahan sigahon ug mata. Iya. Kay musiga man ang ilang mata mga igala o makikita og mga tao nga mas milabaw pa kay kanila. Ayan, no? Unya, kuan po ni sila kanang gitawag natong aduna po ni sila daghang kayong arthritis kay ngano. Ay ngano man, no? Sige man lagi siyang kanang amot ngano do kay ngano dagay arthritis. Ngano man pa der? Amot ngano do kay na. Okay no, padayon ta mga igala. So kini pagkasinahan dili gid ni siya maayo, no? Matod pa usa magining pagkasinahan padre. Envy is an emotion expressed by one intense desire to something possessed by another. Sa ato pa kining pagkasinahan mga higala maong pagtinguha sa mga butang nga panag-iya sa uban. Nya tungod kay dili man niya maangkon, iya na lang kining gisaway. No? Inferiority and envy sometimes go hand in hand. Kalagmitan ko sa mga sinahan ko, no? May dunay feelings of inferiority.
Ayan, mo na exulti sa mga experts. Ayan, no? So, yan sa may coping mechanism sa pagkasinahan. You should build. Ayan, no? You should build your own self-confidence. Kinahanglan niya ato gyud nga i-develop ang self-confidence. So, kanang self-confidence mga higala, ma-develop na nimo kung aduna kay matud pa kana bitaw pagtan-aw kung unsay maayo diha kanimo. Ayan, no? Kana bitaw self kana ba unsay ngalan na sa in English mga higala na self-evaluation kung unsa gyud ang mga maayong naa nimo. Okay, kung nakabalo ka kung unsay maayo diha nimo, muna imong i-develop ug mao ka na maka-increase sa imong self-confidence. Ayan, no? So dili gyud ka mawadaan sa panguna-huna nga naa gyud po kay ikabuga. No? Pareho sa kabata mahigala nga makomedya ta magini mahigala nga giingnan siya sa mga tao, naghilak ang bata kuno mahigala kay gisigihan man kuno siya ingon sa iyang mga kauban nga bati siya namo. Ayan, no? So gikistingan sugilon siyang papa niya gina niya apa ila kong giingnan nga bati kuno kong nawong hilak din ang bata. Ingon dayon ang papa, ayaw rin kahilak dayon. Kung ingnon gani kanilang bati kag nawong ingna nga bright pod. No, aron kay na bright mo ka. No, kanang imong mga classmate, mga gwapo siguro na sila gwapo pero mga butulis man pod. No, sa tisingan ha. Tistingan nato unsa ano pagtubag. Ingon dayon, sige tisingan to. Bati kag nawong. Ingon dayon ang bata. Bright pod. Ana ba muna sa eksakto. Bati kag nawong. Bright pod. Okay na ha, di na kinahanglan uhilak. Total tinuod man gyud po kang bright. No, sige tistingan. Bati kag nawong. Bright pod. Ana mo ni sakto. Bright ka. Ingon ang bata, bati pog nawong. Ingon ana, no? No. Bati kag nawong. Bright pod. Bright ka. Bati pog nawong. Muna yung mga higala, yung mga muna itubag ninyo. Sama na po na sa istorya mga higala nga naman nga ang mga baktin, nga naman nga mga baktin magduko-duko, maglakaw sa karsada. Kabato mo ka na? No, nga ang mga baktin magduko-duko nga maglakaw sa karsada. Kabalo ka nga na? Ang mga baktin magduko-duko nga maglakaw sa karsada tungod kay na ulaw sila nga ang ilang amahan butakal. Tinuod man gyud po. Maulaw man gyud po kang di laliban kag ang imong amahan butakal. Sa mga higala ha, muna yung mga pasiaw ginagmay mga higala nga kinibang makawala po sa katulugon ba? Kaya ganun na rin pong katulugon. Abe no final mga higala no, sa atong katekisem, gano'ng maglikay magitang kana bang mahimo tang kining ug sa in English pa na sinahan. No? Kay matud palagi, usahay manggod kung sinahan ta, ang dili na ta makakita kung unsay maayo nga naa sa itong isigkay ngo. No? Dili na nato makita ba kung unsay maayo sa ilang nga naa sa itong imo na ginagsawayon. No? Panalitan, makakita ka dunay imong silingan nga gikan sa Manila nya nagdalag biskwit. Mingon jud ka nga yung kaday gitagaan tag biskwit, ingon kaday ka dagang ing dabok. Ingan ni ana no. Aday nakapalit silang TV daot po na ilang TV kurog. Ato pa mo na gitawag sa in English og sour graping tungod kay wala man kay imo. So again ang pagkamasinahon makatud kanimo sa matud pa you will not appreciate anymore the beauty of nature. Ang beauty, ang mga kaayuhan nga nadawat sa imong isig kaingon tungod kay mo nagpasulabi sa imong kasing-kasing ang pagkasinahan. Okay no? Dili na lang wala kita kutob ha. Ato dahil nga salamat kayo sa inyong pagking-uban ako ha. Daghang kayong salamat ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab
mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.